Hello. Nag-arrange og taga ako Mr. guys karong hapuna. Kay managat na pud siya. Kay mamanday managat. Pero di pa ko managat. Managat sa ko na ani dili dagat. Unsya. Managat siya karong kadlawon guys. Unya. Nya po yung paon di ah. Paon. Kita. Matay. Di ba la Paong bulinaw guys. di ba la ini magbukas ta kami nga magkuha sa Lain good pero saan po kang di man ka mahimog dili maghukas. Linaw kaayok dagat guys. Nagat ta karong adi mamukot ta dili. Mamukot rong hapon og mamalangre ra ka. Asay ta mamaon kay kanang moadto ta dito sa kuan bay pabangan to ang mo ato pong kuanan sila ato ba ubanan. Ako ra matig uban pumupanag sa ato. Pakita ta ba kay bisag miyo nga di ta magpakita. Karon tagtuod guys, maghiwa na kong paon. Akong binaji guys, magpaon na siya oh. Hi Day, hello. Welcome to my vlog. Say paonin mo Day. Naniya. Naniw. Bidak murag gidagkuan lagi ko. Iwa. Ug hiwa. Ha? Nakasangkan. Na dagko ra bitaw. Di murag taon-taon na ra bang wa ka maka Kaon na dito. maka hiwa. Nadagkuan bitaw. Nagmaya na to. Kay og dagko kuno paon. Ilwa man kaagod aw sa to. Igo-igo ra. Hindi magtayon sa isda. Di kuan iko lima ra. Yun ana guys pag kuan no kanang pag islay sa mga paon. Guntingon. Okay. Pero okay raman og naay kutsilyo kay ako ang gunting gidaman ho sa nanay isang. Tuara na bilin. Ay manghuwam day ko anak Jin. Wala ka paon ma? Na bulinaw. Nari buginaw ro. Ay mahal lagi. Tag 180 kunoy kilo. Ay suroy. Suro hindi ha may nisud ani. Tamban ganihaw ako kaapas tag say sintar lagi kilo. Yung lagi siya ugma kuno yung paon tamban na. Kay barato ra kay bulinaw ni gara pa ni mga labasira ron. Say sintar to ganina ja. Kaapas pag adto na pasada. Nainundong ko sa akong istorya ito sang adlaw labasira na mao. Labasira ko no kay mahal yung binalagyaan. Kani guys oh. Nakuha ra dito sa camera. Napandol. Ang igsuon to sa umbana guys. Mamaon na to. Daghan to sila gabi ma. Kinsa kami? Sija. Bawa ka na halin niya kay 200 kapin raman. Tapi akong usang anak guys bubod na siya buya para sa iyang panagat. Anda mo daan. Palangri guys. Kinala magdaghang buya kay aron dili mo mabilin. Kaya og binlan na mo og buya tumoy og pikas og atubang ra. Og ahabon. Wa jud mapunit si mong palangri. Impas tanan. Adto na napangita sa merkado. Pilay haling Aladin? Karon? Awa di siya managat.
Hmm. Uy, arang linawas dagat, guys. Oh. Pero katong ihi lagi no nga nahog. Wa pa oy. Aw la murag na ay padung tinamusam kuhaan tina niya. Oh, nanguntak na mig mga tao nga musawon bayaran gud siya. Kay ako wala laging anak ga problema lagi in taon kay di kantidad mo nang ihi. Ako igagaw. Ang kontak lagi gahapon. Si UArt. Mong silingan nga bay guys. Pa. Ang apel pod ni silang di lagi pod di pod lagi muduol maikog man pud ta mo yung kuan. Mauwaw ta ba mo yung Ganahan jud ko ng view sa bahay ni kuan no, Victoria. No, lami kay view ba? Dapos dagat. Oh. Yung bayra ba jud guys, Duals Tower oh. Unsa ni nga tower? Globe is smart. Globe? Ah. Bantog ra kay wa tay signal globe day ni. Ako kay smart manggod ko. Daghan wa may baw kung say signal ani baw globe ani smart comment laman. Kay signal ra aw sana. Kari lang. Tagpila kilo rog bulinaw ba? Bert? Murag mahal magbuli na ron kay bag-o pa. Presyo, bulin na ron, makahilanat. Wala na. Pila man di eh. 180 ra. Kaya kanay mo 180 ug mao na ipaon. Ha? Ug mao na ipaon. Paon? Ug mao na ipaon ng imong 180 di man kakuha isda. Adjug lihok ano. Ok day. Asa man ka manabog nukos? Ha? Asa man ka manabog og nukos? Di, bawar makalawad ba si Noe? Nga, manukos mo kuno si Atan. Isa may gahusay, anak. Ako, Wala kayong trabaho? trabaho man. Ah. Ganinang udto ni Husay kog are. Paguli no, ginang udto. Pag-ulit ni mo, Oh, nang udto. Karong hapon are. masugad ay ka mo husay. Na, Nawa, nagkusog na ho eh. samot na ugwa pay ni tan-aw. Pilti ko suga. Doon sa mana, dam nga bagbawag ko, naginansak, markibutsagan ko. Ibutsagan ko doon siya. Tama na nagamay mo na gana, ikaw, bawi, ura na, ato na. Nagtakilid man kay nakating man ang Ha? gakating si Jose og pukot ba? Oo. Nga wa man kuan kay nasipyat man ni padung manare ni gamay. Tsaka sige lang kay bawion po na aragikas. Gikuan na yun. Oo, Gipaligas ka pagkadakon. Bawion gud. Wala sige paninso. Ako? Oo. Wala. Atong nakitaan ka no sa video ka sinso lagi ka. Ah, bibi sinso man to, gamay. Ha? Gamay nga sinso. Atong moragilo. Oh.
orange. Murag orange. Orange. Mm. Mura magdako. Gamay to. Tigtanaw jud dahil sa imong vlog ba. Kaway yung sinso. Unsa man? Kurinti. Di kurente. Mura ka ng ang Unsa, kaitanan, murag sandir. Ug adto tas sa lasang. Uy. Ang lubot isaksak. Ikaw isaon, manila dadoon na itong way kurinti. Ang narang masobnod ko o kahoy ka na way uling. Oh. Itong murag paa, ang pamut doon. Way gamit. Angay laman to og mga panday. Kada laging kakuan mi o kanang dami gitrabaho ba. Kanang ako nga pambot. Tama ang kaning si panganan ng isang pamaong mura po na lobby. Oh, Tugas. mo to itabas. Oh, sinso. Dali ra madaot. Ha? Dali ra madaot ang bar manipis ang katuntumoy. Angay ana palito ni mo get bar kanang daot daan. Di lang wala madaot. Sao agad daot na daan. Ha? Sao. Di naman to madaot kay di na magamit. Muli na unta ko Asa man? adto. Unsa? Ang tawag ni si Maria nga uli ari kay kubra ka sa ang pitson. Ha? John. Ay agba naman sa buntag kay kanang linaw Maria ko. Naday kwarta. Ha? Naday kubrahon. Naday kubrahon. Ngadto lagi ko no.